ng grand launching sa Opol PUV Transport Corporation nga gipahigayon sa Pag-ibig City Homes Malanang, lungsod sa Opol, Misamis Oriental niadtong Marso 8, 2021. Kini ang ikalima sa Tibok Rehiyon 10 ug 11 sa lungsod sa Opol ning lalawigan nga modernize na ang transportasyon. It is a project by the government project na to modernize our transportation, and we are the number 5. And we are lucky enough to be number 5. Kabahin sab sa paglusad ang turnover sa napulo ka minibuses nga mokantirad og 2.4 milyones ka pesos matag usa lakip na ang gamitong beep cards isip automatic fare collection system nga mobalor sab og 180,000 pesos nga ang pondo gihatag gikan sa pagamhanang probinsya sa Misamis Oriental. Mipaabot sa iyang dakong pahalipay si board member Dexter B. Yasay kinsa chairperson on energy, transportation and communication sa sangguniang panlalawigan ug maoy ni representar ni Governor Bambi Imano atol sa kalihukan. Minsahe niini nga iyang nasaksihan ang tanang paningkamot sa Board of Directors sa nasangpit nga korporasyon aron kini nga damgo mahatagan og katumanan. Si Miss Resurrection G. Chan, kinsa presidente sa Opol PUV Transport Corporation, hilabihan ang kalipay nga sulod sa siyam ka tuig nga hinuwat, anaa na gayud karon kining dugang kalambuan nga mobinipisyo og daghang misamisnon, hilabi na mga taga-lungsod sa Opol. Grabe gyud among kalipay ani kay it is a dream come true, no? For so many years, mga 9 years gyud ang among waiting ani, and finally we have this transport. Hoping makaserve me sa among mga constituents diri sa City Homes. Ang pagsunod sa modernization program sa transportation kambahin sa pagtuman sa mando sa nasyonal nga kagamhanan. Dugay na sab nga gipangandoy sa tanang lumulupyo sa lugar nga maka-eksperyensya og haruhay nga pagpanakay. Human pila ka katuigan ilang nahiaguman ang kalisod sa pagpanakayan, hilabi na nga daghan ang adjustments ning panahon sa pandemya. Sama na lang sa pagpalit sa mga palitonon lakip na ang kabalaka sa ilang seguridad. Tumong niini nga proyekto nga mahatagan ang kapin 2,000 ka mga homeowners sa City Homes sa Barangay Malanang sa nasangpit nga lungsod ug hamugaway nga transport service. Kung unsa ka malipayon sa mga residente og mga nagdumala niini sa bag-ong kalambuan sa ilang lugar, kalipay usab kini nga dako ni Governor Bambi Imano. Gumikan iyang pangandoy kanunay nga mahatagan og kaarangan ang katawhan sa lalawigan nga luwas nga magpuyo sa komunidad. Kauban si Benboy Bagen sa kamera. Ako si Lambo Regian Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.